Ang alamat sa pinya. Kaniadto, may nagpuyo nga inahan ug anak sa layong dapit. Ang inahan mao si Aling Rosa ug ang anak nga babaye mao si Pinang. Gimahal pag-ayo ni Aling Rosa ang iyang bugtong anak. Busa si Pinang nagdako nga spoiled. Gusto sa iyang inahan nga makat-on si Pinang og mga buluhaton sa balay, apan si Pinang kanunay nga nagtinarong nga nahibal-anan niya kung unsa ang gitudlo sa iyang inahan. Busaw sa kaadlaw, nasakit si Aling Rosa. Dili siya makabangon ug makabuhat sa mga buluhaton sa balay. Gisugo niya si Pinang nga magluto og lugaw. Giluto ni Pinang ang lugaw apan napasagdan tungod sa iyang kadulaan. Ang lugaw nipilit sa kaldero ug nasunog. Pasensya na lang si Aling Rosa, nakaalagad kaniya ang iyang anak bisan unsaon. Nagdugay ang balatian ni Aling Rosa, gani napugos si Pinang sa paghimo sa mga buluhaton sa balay. Usa ka adlaw, samtang nagluto siya, wala niya makit-i ang posporo. Gipangutana yang mama asa ni. Kasa ang nangita sa kutsara usa ka lalaki. Ingon ni Ana ang mahitabo. Walay dili niya makita og nangutana dayon siya sa iyang inahan. Nasuko si Aling Rosa sa pangutana sa iyang anak. Mao nga miingon siya. Oh, Pinang, unta daghan ka og mata aron makita nimo ang tanan ug dili na mangutana ka nako. Kay nasayod siya nga masuko ang iyang inahan. Wala mo tingog si Pinang. Mibiya siya aron pangitaon ang sandok nga iyang gipangita. Niadtong gabiho na, wala si Pinang sa balay. Nabalaka si Aling Rosa. Kitawagan niya ang iyang anak apan walay mitubag. Napugos siya sa pagbangon og nag-andam og pagkaon. Human sa pipila ka adlaw, hingpit nga naayo si Aling Rosa. Gipangita niya si Pinang. Iyang gipangutana ang mga silingan ko nakakita ba sila sa iyang anak. Apan si Pinang na wala nga murag bula. Wala na gayod igkita ni Aling Rosa si Pinang. Usa ka adlaw, nakakita si Aling Rosa og tanom sa iyang nataran. Wala siya masayod kung unsa nga matang sa tanom kana. Iya kining giatiman pag-ayo hangtod nga namo nga. Nahibulong si Aling Rosa pagkakita sa dagway sa bunga niini. Kiniporma sama sa ulo, sa tawo ug gilibutan sa mga mata. Kalit nga nahinumdom si Aling Rosa sa kataposan niyang gisulti kang Pina, nga unta daghan siyag mata nga makakita sa iyang gipangita. Hilom nga nakahilak si Aling Rosa og mibati og dakong pagmahay, kay dunay epekto ang iyang gisulti sa iyang anak. Giatiman niya pag-ayo ang tanom ug gihinganlan kinig Pinang, ug sa pagpasa ni ini sa mga tawo. Ang Pinang nahimong pinya. Ang alamat sa pinya.